bunga verse sa Paul sa Colossians 3:23. And whatsoever ye do, do it heartily as to the Lord and not unto men. Alapakan nato ang mga pulong sa Diyos. Praise God kanimo amahan nga makagagahom sa tanan. Ang among mga pagpasalamat tungod sa imong pagkamaayo na imong nakahom nga tagon-tagon. Bisan sa binuksan nga mga pulong sa among taliwala o Dios, itugot nga matag-usa namong kakasing-kasing mahimong binuksan ini mga adlaw aron among pagadawaton o Dios ang mga mensahe. Dalaygon ikaw nga magagamit sa imong alagad nga bisan ang langit nung dihog o Diyos. Hallelujah, iyang landong karon sa iyang pagbarog nini nga dapit Ginoo. Kay ikaw ang Diyos nga makahimo sa tanang mga butang. Og nini nga dapit amahan ang among mga pag-ampo nga di nang imong gahom magalihok sa among taliwala. Og ang imong presensya Ginoo among mabatyagan. Hallelujah, dalaygon ka sa walay katapusan Ginoo. Wala na imulabaw sa among kalipay nga diha nga ang among mga kasing-kasing mapuno sa imong gahom nini mga adlaw ang among pagsalig og pagtugyan diha lamang sa imong ngalan. In the name of Jesus Christ. Amen ug amen. Alapakan ang Diyos. Hallelujah. Give God the glory. We love you, Lord. Thank you, God. Makalingkod kita mga isun. O bisan mo sa inyong pagkabuhaton, buhatan ni sa kinasing-kasing, ingon na sa Ginoo, pili sa mga tao. Amen. Whatsoever you do it heartily to the Lord and not unto men. Magdala ko ning adlaw ang isun sa pagdasig ani panantigong sa mensahe of willing sa kakasing-kasing na matinong. Tinguhaon na kasing-kasing, hinay mong katupad na willing haman. Praise God. Nasahid kita, ang kasing-kasing may suon, usahay mag-create siya butang na maglimbong sa atong kinabuhi. Pero nini nga adlaw, atong itugyan sa Diyos atong kasing-kasing. Tagaay mi o willing heart, Lord, kanang matinguhaon nga kasing-kasing. Kadin ang matinguhaon kasing-kasing nagpadayag o kasayag sa panagway, makita nimo ang kinabuhi nga malipayon tungod kay ang kasing-kasing dunay pagkamatinguhaon. Kining pag-alagad sa Dios, kining pag-alagad sa Ginoo na kinahanglan ni siya matinguhaon nga kasing-kasing. Walay lami ang pagsimba, walay lami ang pag-alagad kung dili mag-uban ng matinguhaon nga kasing-kasing. Amen. Ang nagdala nato aning adlaw kay doon natay malipayong kasing-kasing atong padayunon ang pag-alagad o pagsimba sa Diyos. Amen. Praise God. Nganong nakinahanglan no matinguhaon nga kasing-kasing atong pagpangalagad tungod kay kamahin kini diha sa atong pagsugot sa kabubuton sa Diyos. Gusto sa Ginoo nga mga lagad ang malipayon nato kasing-kasing. Tungod kay ang Diyos nagtanaw sa atong pagkasing-kasing. Amen. Bisan mo sa atong ginabuhat at kasing gitanaw sa Diyos. O malipay ang Ginoo sa kinasing-kasing nga pagpangalagad. Serving the Lord require a willing heart. It involves una sacrifices. Kining pag-alagad sa Diyos apil imong efforts, imong kusog, imong kahimuan. Ang pag-alagad sa Diyos na kinahanglan panahon o ang panahon para sa Ginoo sa kapanahon sa pagpahulay. Ibutan dugo sa kalay o kabukat, usahay mapuno ka sa kahako kung ang panahon sa kalibutan mo imong tan-aon. Pero ang panahon diha sa Ginoo sa kapanahon na bisag sakripisyo ni pero naghatag ning pahulay sa atong kinabuhi. Praise God. Kining pag-alagad sa Diyos, apil na ani ang mga paghago. So doon natay mga mapaabot nga paghago, kusog, o bisan unsa, diya sa pag-alagad sa Diyos.
Ug nakinahanglan ni siya willing mind, usa ka hunahuna nga matinguhaon. Kung wa pa mo'y hunahuna nga matinguhaon, di ta magkita ani nga adlaw. Pero ang nagdala nato dinhi kay gusto nato nga simbahon ang Dios ug pagasimbahon pasalamatan siya ani nga adlaw. Matod pa sa 1 Chronicles 28:9, should have a willing mind. Ang pag-alagad ug ang pagbuhat sa bisan unsa nga pag-alagad kinahanglan ubanan sa matinguhaon nga panghuna-huna. Nasay ta nga atong hunahuna mo ni nagkontrol sa atong pagkinabuhi sa tibuok nato nga pagkatao. Pero kung kini nakabaton sa usa ka matinguhaon nga butang sa sunahuna mo ni ang maghatag nato kadasig bisan unsay atong pagabuhaton. So ang pag-alagad sa Dios nga dunay matinguhaon kasing-kasing apil diha ang mga sakripisyo nga tanan. So bisan unsay imong buhaton nga sakripisyo kinahanglan magsukad siya sa matinguhaon natong kasing-kasing. Kay ang Dios nagtan-aw sa atong mga buhat, nagtan-aw siya sa atong kasing-kasing ug andam siya nga magabalos sa atong mga buhat, mga sakripisyo nga dunay pagkamatinguhaon. Ang pag-alagad sa Dios nga nagkinahanglan matinguhaon kasing-kasing nang apil ni siya giving, finances. So wala na ta dili ni bag-o nga butang sa atong kinabuhi. Kung imong tan-awon ang daan nga tugon, perting daghanay mga hatagon nila mga igsoon, mga first fruits o bisan unsa nga mga butang nga gusto nilang ipasidungog sa Ginoo makita nimo sa panahon ilalom sa kasuguan. Ug mao ni ang gisulti ni Moises sa Dios ngadto kang Moises alang sa Israel. Take ye from among you an offering unto the Lord, whosoever is of a willing heart. Bisan kinsa nga dunay matinguhaon kasing-kasing, let him bring it. Katong mga halad nga inyong dadon sa matinguhaon kasing-kasing dad-ani, an offering of the Lord o sa ni kapaghalad sa Ginoo. Dimension ang pila nga kung may isgutan, gold, silver, brass, ug daghan pa kayo diha sa sunod-sunod nga mga verses. So, kini nga mga butang, kinahanglan makita sa willing heart. So, ang Ginoo no, kung ang Ginoo kanang nasaid gid siya makun unsay motibo sa atong pagbuhat. Pero kung natong kasing-kasing matinguhaon, dili na i-question tungod kay makita nga atong buhat sa usa ka malipayong kasing-kasing. So kining pag-alagad sa Dios na kinahanglan matinguhaon na kasing-kasing, apil na ni ang atong mga paghatag. Dedication. Katulo may so dedication, kining atong pagsumitar, pagpasilong sa ato ang kinasing-kasing nga pagbuhat. Na kung magpasilong ta sa paagi sa Dios kinahanglan walay pagpagulbol ang atong kasing-kasing, walay pagreklamo. Kay kining pagsugot nga mapaubsanon, magdalanig pagkamainantuson o pagpaubos. So kining atong pag-alagad, sacrifices, giving, dedication sa atong kinabuhi na musugot kita sa paagi sa Dios. James 4:10, humble yourselves in the sight of the Lord and He shall lift you up. So ipaubos inyong kaugalingon sa pagtan-aw sa Dios. So kini atong pag-alagad, wa nato ni ipakitag tao mga igsoon. Kung dili na Dios nga nagtan-aw bisan asa ta sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw. Unya usahay biklon atong kinabuhi, usahay masabod atong kinabuhi sa failure sa mga uban. Usahay dunay mga tao mag-comment sa ato. May mga tao nga di kaangay bisag maayo atong buhaton. Pero kinahanglan dili ta mubalo sa daotan. Tagaan nato higayon ang Dios nga mao'y manimalos sa atong dapit. Busa, humble yourselves in the sight of the Lord. Bisag daog-daogon ka, ayaw paghuna-huna nga way Dios nga nagtan-aw. O ang Dios nga atong inaalagaran, Dios sa hustisya. Ug dili mulabay siya nga tubangan ng taong sad-an, kundi makaagom sa silot unya sa adlaw sa paghukom. Amen. Usani ka pag-anad sa kinabuhi nga bisag usahay matandog atong garbo mga igsuon, pero humble yourselves in the sight of the Lord. 1 Peter 5:6, humble yourselves therefore under the mighty hand of God. Katong ganina sa iyang pagtanaw ipaubos imong kaugalingon, aning sunod nga verse mga igsuon ilalom na sa kamot sa Dios. Ang bisag saon nimo glugnot, dili na ang imong gusto mao'y matuman, kundi ang gusto na sa Dios. Kay kung ang atong gusto mao'y tumanan, usahay masayop na ta sa atong direksyon sa kinabuhi.
Pero kung ang Diyos may atong tumanan, kung di siya mosugot, pugnan ta niya mga isuon, o giyahan ta sa eksokungdalan sa atong kinabuhi. O kung ang Diyos mo'y nagkunit sa atong kinabuhi, makasiguro ta sa kaugmao nato mga isuon. Palakpakan nato ang Diyos. Humble yourselves therefore under the mighty hand of God, that He may exalt you in due time. Kaya kang ituboy sa gitagal nga panahon. Pasagdi lang nga ang Diyos. Nasayod siya kung sa atong mga kaluyahon. Dili kita, ang atong kinabuhi, wala ni buti sa atong balatian. Walay pagbuot nga naggahom sa atong kinabuhi. Ilalom sa pagtugot sa Diyos. Kung mahitabo ni sa ngalan sa atong pagkamagtotoo, dili na siya disgrasya, kung dili pagtugot sa panahon o diha sa pagbuot sa Diyos. Kung ang atong kinabuhi matapos sa kinutuban niya sa pagbuot sa Diyos, iya tayo i-exalt sa eksaktong panahon mga igsoon. Wala matapos ang laraw sa Diyos aning kinabuhia. Dunay taas, nindot nga laraw ang Diyos, luyo aning kinabuhia. Busa ipaubos imong kaugalingon ilalom sa gamhanang kamot sa Diyos. Pasagdi nga ang Diyos magbuot kay gibayaran nata sa Kalbaryo sa atong mga sala. Palakpakan nato ang Diyos. Love should be the motivator of all our service to God. Kinahanglan nga ang tanang pag-agda sa pag-alagad, tinulak ta sa gugma mga igsoon. Amen. So nindot kayo ng mga lagad ta nga tinulak sa gugma sa Diyos, kana imong gugma po, imong ipakita sa Ginoo o sana ka nindot nga pagpanayag sa atong paghigugma. Muna gisulti sa Psalm 100 verse 2, serve the Lord with gladness. Kita nimong malipay na may taway problema sa atong panahon karon. Daghan tay problema. Natay mga problema sulod sa panimalay, natay problema sa atong kinabuhi, sa atong panglawas. Walay taway problema. Pero kung maghisgot at pag-alagad sa Diyos samtang buhi, patamatod pa ni King David, as long as I live, I will serve the Lord. As long as I live, I will praise the Lord. Samtang duna pa'y kusog, duna pa'y mayong unahuna, duna pa'y tinog mugula, dahil nato ang Diyos nga tag-iya sa atong kinabuhi. Serve the Lord with gladness, no complain, no murmuring, not mean pleaser. Dili kay tao mo atong gipahimutan, kanang mabatsyagan nimo Ginoo pagdaig nimo na sentro imong unahuna nga Diyos mo imong pagadaygon. Ug wa tay reklamo bisag sakit ang lawas daghay balatian mga igsoon, way pagpagulbol ning atong pagdaig. Kay samtang buhi pa ta atong daygon ang Diyos nga tag-iya sa atong kinabuhi. Nasayod ta nga dunay resurrection, nasayod ta nga dunay eternal life nga giandam ang Diyos. Ug yan ning gihulagway human siya naganto sa Kalbaryo sa iyang resurrection. Usa ka paghulagway sa kinabuhi nga giandam sa Diyos nga wala nay pagkatapos. Sa tapukon taning mga kalisdanan sa atong kaugalingong pagkatao. Hallelujah. Taliwala aning mga nagkalandrakas natong mga kasinatian, lain-lain nga mga pagbati, mga igsoon. Kung wala ang Diyos, mga igsoon, dili gyud pwede man ta makatigom, pwede ta makaday sa Ginoo nga nagbagulbol atong kasing-kasing, pwede man ta magsimba sa Ginoo nga dunay mga daghay butang sa atong kinabuhi, nga walay gana, wala muban usay atong pagdaig, layo ra nga atong tingog, atong pagdaig kay sa atong pagbati, kay malimbungon na nga atong kasing-kasing. Busa gilaraw sa Diyos ng iyang gugma iyang ibutang sa atong kasing-kasing. Kanang lapaw sa atong mga kahuyangon ang Ginoo maghimo sa iyang buhat aron agakon ta sa usa ka mahigugmaon nga pagsimba sa Diyos. Romans 5:5, the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost which is given unto us. So gihuwad sa Ginoo ang iyang presensya atong kasing-kasing nga bisag atong lawas luya kaayo. Ang ato na lang mamatikdan nga dunay paglipay sa sulod mga igsoon. Mao ni ang kinabuhi sa atong pagsimba mga igsoon. Wala ni sa atong pagtilaw, kundi nga ang gusto ni sa Dios nga malipayon ta bisag unsay kakulian nga naghasol sa kinabuhi. Basta musugod na ta sa pagsimba sa Dios, maglihok ang gugma sa Ginoo, ug mo ni naghatag kinabuhi, katamis, kamalipayon, makalimot ta usahay unsay mga problema, makalimot ta sa atong gibati sa dihang magsugod na ta sa pagdaig sa Dios. Hallelujah, mao na tinago sa kinabuhi sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Mao ni ang naghatag og inspirasyon sa kinabuhi ni King David, as long as I live, I will praise the Lord. Hallelujah.
Sa John 15:10, matod pa ni Jesus, abide in my love, pabilin mo sa akong gugma. Namo ni kinabuhi mga igsoon sa atong pagkinabuhi. Na makinabuhi ta diha sa gugma, maglakaw ta diha sa gugma sa atong Ginoo. Kung imong tanawon si Jesus Christ kung giunsa siya, pero ang iyang gugma wa matarog, bisan siya gipasakit, bisan siya gipaantos pag-ayo sa Kalbaryo, pero iyang gugma misamot katamis alang sa iyang paghigugma sa iyang mga katawhan. If you keep my commandments, ye shall abide in my love. Pabilin lang ta sa kabubuton sa Ginoo, mga igsoon. The greatest is love. 1 Corinthians 13:13. Ang pinakadako mao ang gugma. Praise God. And now abideth faith, hope, charity. These three, but the greatest of these is charity. Magpabilin ang pagtuo, paglaom o gugma. Ang pagtuo atong hinagiban samtang nagpaabot sa Ginoo. Ang paglaom mo atong inspirasyon sa iyang mga saad. Ang gugma diha ta magkinabuhi. Matapos ang pagtuo kung naa na ang Ginoo, matapos ang paglaom kung naa na ang atong gihulat. Pero ang gugma magpabilin sa walay katapusan. God is love. Amen. So paharion nato ang gugma sa Ginoo nganhi sa atong kinabuhi. Muni ang gisulti ni Paul mahitungod sa gugma, do I speak with the tongues of men and of angels and have not charity? I am become a sounding brass or a tinkling cymbal. Kung bisan pa kun magsulti kog mga dila sa mga tao, sa mga angel, kung walay gugma, kinimuralag usa ka masaba nga talunggon, atong madungog. Kagimting lang atong madungog, pero mga cymbals, mga isuon. So, importante ang gugma. Nindot kay nga atong mga pag-awit sa Diyos, kanang inubanan o huni nga dili madumog, kanang gikan sa itong kasing-kasing nga nahigugma ta sa Diyos. Lami kayo iawit sa Ginoo kung tinulak ni sa atong paghigugma kaniya. Bisag ang lain ang lirik nga pagkaawit nato, pero atong kasing-kasing diha naglihok, nagbukal ang kainit sa paghigugma sa Diyos, mga igsoon. Nindot kay ang mensahe sa mga awit nga atong pag-aawiton. Mapil yun nato ang response sa gugma sa Diyos. Amen. So, wala tang mag-discount sa mga speaking in tongues sa church, pero atong paharion ang gugma. Kay kung kinig mga butanga maglihok, na wala ang gugma, mahimuning dili kayo importante. Pero salamat nga nung nag-speak in tongues na tungod kay nahigugma ta sa Diyos, mga igsoon, o kiniusa lang ka-response sa Ginoo sa gugma yang gibutang sa atong kasing-kasing. 1 Corinthians 13:2, and do I have the gift of prophecy, and understand all mysteries and all knowledge, and do I have all faith, so that I could remove mountains, and have not charity, I am nothing. Bisan pa kung doon ako'y gasa sa pagpanghimog propesya, o nakasabot ko sa tanang mga tinago, o sa tanang kahibalo, o bisan pa makabaton kog dako nga pagtuo, aron masugo nako ang bukid sa pagpahawa sa iyang dapit, kung walay gugma, kini walay pulos. Amen. So kita naaw kanunay ang nahimong sukdanan sa Dios sa atong pag-alagad. Whatsoever ye do, do it heartily as to the Lord. Ubanan ta sa kalangitan kung ang atong mga lakaw sa pag-alagad tinulak sa gugma. Maduol ta sa katubagan sa Diyos sa tanang panalangin ug mga saad sa Diyos kung ang atong pagkinabuhi tinulak sa paghigugma, mga igsoon. Anong gihimo nato ni tungod kay nahigugma ta sa Ginoo? Anong niata sa atong panagtigom tungod kay nahigugma ta sa Diyos sa iyang mga kaay sa atong mga kinabuhi? Hallelujah. Verse 3 sa 1 Corinthians 13, and do I bestow all my goods to feed the poor, and do I give my body to be burned, and have not charity, it profit me nothing. Bisan pa kung ipanghatag nako ang akong mga katigayunan aron ihatag sa mga kabus, o bisan pa kung ihatag kini nako kung lawas aron sunugon, kung walay gugma kini walay pulos kanako. So ato yung makita nga ang kabililhon sa gugma labaw kay sa tanang butang, mga igsoon. Kung dili pagugma sa Diyos, dili ta ngayan. Pero gihigugma ta niya, bisag barumbado ta kaniya to.
bisag dautan kita mauban mamubuno uban gikan sa prisuhan daghay mga taong may mga testimony nga mangilad sa kinabuhi pero karon nangalagan na sa Dios tungod kay dako ang paghigugma sa Ginoo. Wala tanya tan-awag unsay atong kadautan o kapakyasan gihigugma taniya sa dili ta mataha sa Ginoo sa pagpangayo sa iyang kaluoy sa panahon sa atong pagpanginahanglan tungod kay dako ang paghigugma sa Dios. Amen. Charity means ang gugma mauni. Ang gugma mapailubod. Praise God. So pailub lang mga sister o mga brad. Pahariya ang gugma sa Ginoo. Walay alantoson nga di nato madaog kung naa ang gugma sa Diyos. Amen. Kaya ang gugma mapailubod. Praise God. Ang gugma, malumo. Praise God. So, ang taong malumo, maayo, isag, buhatan kag dautan, dili gyapon ka mobalos og dautan. Ang gugma, love is kind. Love in Vietnam. Ang gugma, dili masinaan. Praise God. So, ato ning matanaw ni tananing kung saan ni gugma mga igsoon. Ang gugma, dili tigpagawal. Si Paul ang nag-enumerate ani mga igsoon. Ang gugma, dili tigpagawal. Ang gugma, dili tigpaburot. Murag paburot mga igsoon. Kinanghuy po ni Morong Mudako. So, makinabuhi na gutag unsay sakto nga paagi sa Dios sa atong kinabuhi na makita ang gugma. Love doth not behave itself unseemly. Ang gugma dili bastos. Unsa man ning bastos no kang tao kanang bisag way apil mo apil. Ang bastos kanang dili na tumong, wala na ipagrespeto, wala na ipagtahod. Mo ni mga bahin sa taong pagkatanaw ng bastos. So, ang gugma, dili bastos. Ang gugma, dili maakop-akupon. Maakop-akupon, dalo ni siya, no? Akop-akop, yun ba? Kuha niya. Wanay sa uban. Seek it not her own. Love is not easily provoked. Ang gugma, dili masukanon. Kabalot mo pugong sa atong kaugalingon. Na kung maghari ang gugma, di na ito ipasangil nga tao naman good ko. Pero kung uspo na to tungod sa gugma sa Diyos, nakapugong ko sa akong pagkamasukanon. Amen. Tagaan na to o paghari ang gahom sa iyang gugma. Kaya ang gugma labaw sa tanan, kaya sa gugma dagon ang tanan natong mga kahuyang. God is not easily provoked. Think it no evil. Dili naghunahunag dautan. Rejoice it not in the iniquity. Wala magkalipay sa buhat nga dautan. But rejoicing in the truth. Kung dili nagkalipay sa pagkamaminatudon. Bear it all things. Muantos sa tanang butang. Love, bear it all things. Muantos sa tanang butang. Muratag mga trabahante may soon na sa tibok adlaw. Grabe ang mga kahago hantod alas 12 pero na pa may naghulat nga lain nga mga kabugat sa imbuhaton ang atong pag-alagad. Dili lang may salamat nakapahulay na gyud ko sa mga kalisod, mga problema sa kinabuhi. O nakahuman ka na apoy laing naghulat. Pero kung naa ang gugma, charity beareth all things. So, ang importante, dili nato kabalakan o kahadlukan ang nagdulong na panahon. Ang importante, naa ang gugma sa Diyos sa atong kinabuhi. Ay kaya nato antuson ang tanang mga alantuson. Charity believeth all things. Ang gugma, mutuo sa tanang mga butang.
Charity, hope it all things. Mulaom sa tanang mga butang. Ang gugma, endureth all things. Muantos. Mulahutay o muantos sa tanang mga butang. Mupasan sa tanang mga butang. Mukarga sa tanang mga butang. Endureth all things. Charity never faileth. Ang gugma wala gayoy pagkatapos. But whether there be prophecies, they shall fail. Kung doon na may mga paghimog, mga pagtagna, kini matapos. Whether there be tongues, kung doon na may pagsultig mga dila, kini pagapahunungon ra. Whether there be knowledge, na mga kahibalo, kini mawala ra mga igsoon. Ang kahong sa gugma, o ang Holy Ghost. Ang gugma sa Diyos kihuwad sa sulod sa itong kasing-kasing. Diyos mismo. God is love. Sa tanan nato, kapag alagad sa Diyos, ang naghatag gahom, nga kita maglihok diya sa gugma sa Diyos, ang presensya sa Diyos nga yung gibutang sa itong kasing-kasing, matag panahon nga ato siyang mabatsyagan, nagpadayag ni sa gugma sa Ginoo, mga igsoon, sa atong mga panagtigom, matagduaw sa Diyos, dili kasuko ang iyang gidala, kundi ang gugma yung ipabatsyag sa atong kinabuhi. Nasayod siyang dunatay kapakyasan, nasayod siyang dunatay mga sipyat aning kinabuhi. Pero dili kasuko ang iyang ipabati kanato, kundi ang katamis sa iyang paghigugma. Nga usahay murag maulaw ta mga igsoon atubangan sa Diyos, pero kayang gugma labaw sa tanan. Ug mao ni ang bugtong paagi nga makalahutay ta. Ang gugma sa Diyos nga gibutang sa atong kasing-kasing. Mao ni maghatag kanimo kusog sa panahon nga discourage kay ka. Mao ni maghatag nimo kalinaw sa dihang libog ang imong hunahuna. Manduan ka sa gugma sa Diyos aron ta makapadayon kita, makalahutay kita hangtod sa katapusan. Kanang mga lagad tang way pagreklamo hangtod sa katapusan. Mga lagad tang way pagbagulbol hangtod sa katapusan. Mga lagad tang malipayon aning kinabuhi. Mga lagad tang agitawag ta sa Diyos. Mga lagad tang agipasaylo ta sa Ginoo. Mga lagad tang agiandaman tagdapit sa Ginoo. Mga lagad tang adunay buhing paglaom. Hallelujah! O kini nga gugma way pagkupas. They are new every morning. Kung ang gugma mo wala, wa ka na'y burden. Nag-meeting ang World Vision. Di pa lang kay Dugay. Ug nagpangutanay ang committee. Kay daghan pa yung mga nasod nga nag-apply na sa ilang nasod nga pwede na mo sulod ang mga pagwali sa pulong sa Diyos. Inya daghan kayo ang gustong mo muadto nga mga missionary. Nag-ingon ang committee. Wala tay kwarta. Saon nato ni sila pagpadala. Matod pa usang mitindog, sulti, dili na maoy katarungan. Kaniya to, wapay mga dagpong simpahan ng United Pentecostal. Makita nimo nga mga nagpaktas lang, usahay, nagbisiklita lang, upri pa kayo, pero napaabot na to ang daghang mga nasod pagpadalag mga missionary. Dili problema ang kwarta, matod pa sa usa sa mga opisyal. Ang problema kay wala na tayo kasing-kasing sa mission. Kung ang atong gugma maunay mo kupas mga igsoon, mawala na ang burden. Wa na kay gana mo ato sa simbahan, muundang na ka sa mga pag-ampo, wa na kay kadasik, wa na ilami nimo ang kinabuhi. Sa tinuod lang, kung wala mawala ning gugma nga gibutang sa Dios, magkauga ka, murag kahoy nga mungadto na sa pagkalaya. Kung naingon niya, abide in my love, pabilin ta kay wala. Ang kalibutan di makahatag sa kalipay, ang kalibutan di makahatag sa katagbawan. Diha ra gyud ta sa Ginoo makatagam ta maning tanan. Busa magpabilin ta sa gugma sa Dios.
Kung mawala na, kung mawala na itong excitement, wa na'y kadasig. Ini kung sarong adlaw, Domingo, alas 10 na lang kumubangon. Nigabot dito sa simbahan, amin na lang ang maabtan. Nagpasabot na nagkalaya na ang atong gugma sa Diyos. Asa naman tong unang panahon na pangitaon sa Diyos? Usa lang kasumbong akong isulti kaninyo, inyong gibiyaan ang inyong unang paghigugma. Lahi gyud ang pagpati atong first love. Naman tayo mga young people, mga magtiayo na dinhi, naunsa ta, muratag nabuang atong na first love ta, mga igsoon. Tapisan maginikanan, di naka-advise, di nakapugnan, mura nag-irong buang ng mga igsoon tungod kay tinulak na sa gugmang unang pagkatao. Di katulog. Sa pag-alagad po, nakatilaw ko na mga igsoon. Nga Lunes pa lang, may muna ko may tag-Domingo na po. Kaya ang kahinam sa presensya sa Ginoo, perteng nindutag yun. Ug ang panglantaw sa Diyos, dili ta niya kulangan, kay di siya gustong mawala ta sa unang paghigugma. Bantayan nato ang pagkamalimbungon sa atong kasing-kasing. Kay pangitaon sa Diyos tong imong kadasig sa una. Unsa na Domingo, alas 4 pa sa kadlaon, bango na. Nagandam sa pamahaw, maguna pa sa simbahan, mga ison. Kung mabalik lang na nakadasig, ipakita po sa Diyos ang iyang mga promesang ipabaha sa atong kinabuhi. Abide in my love, pabilin mo sa akong gugma. Kay kung wala na'y gugma, bisan ang magtiayon, mga daot na. Mga daot ang relasyon kung wala na'y gugma. Ingon usab sa atong pagpangalagad sa Diyos. Usa lang kabutang atong bantayan, aning adlaw, aning nga mensahe. Kung magkinabuhi na ta sa gusto, aning alawas, magsugod og kamatay ang atong kalag. Kay kung mugahom ang kailibgon aning alawas, makigbatok ni sa kabubuton sa Dios. Dunay gubat sa sulod nato between spirit and flesh. Kung dapigan nato ang atong pagkatao, hinay-hinay na madaot ang atong kalag. Pero kung atong sugton ang Ginoo, sa tanang mga sirkumstansya, makita na to ang kamalipayon sa atong pagpangalagad. Hallelujah. Kung kiningalawas mo yatong panungtan, mawadaan tagrelasyon sa atong mga higala, mga mahal sa kinabuhi, o ang atong relasyon sa Diyos mawala. Pinuning adlawa, let a willing heart, kining itugot nga ang malipayon, matinguhaong kasing-kasing, padayon nga maglihok sa atong kinabuhi. Amen. Ang nagdala nato, ang nagtulak unta nato, pangutan unta, kisa may gadala nimo dinhi sa simbahan. Ang nagdala nako dinhi ang gugma sa Dios. Wala ko ikabalo sa gugma sa Dios. Matag adlaw pagbangon sa kabuntagon, gugma sa Dios ang naghatag lugway sa atong panahon. Busa wala ta masayop ani nga adlaw. Doon natay dakong selebrasyon ani nga adlaw. Ug doon ako'y gustong tanawon nga di maabot sa akong pagtanaw. Doon ako'y gustong ekspektahan nga di maabot sa akong hunahuna. Ang gusto na ko ipasabot nga doon ay buhato ng Diyos. Nga lapaw sa atong malaraw. Ug kung mga tutani nga lakaw nga may matinguhawng kasing-kasing, dili ba takabot sa dapit nga atong tigumanan? May buhaton na ang Diyos sa atong kinabuhi. Wala kalimot ang Ginoo kung sa imong problema. Wala kalimot ang Diyos sa mga butang na sugdan nimo sa mga pagampo. Ibalik lang nato ang atong matinguhaw kasing-kasing. Katong manasigong pagpangalagad, ipakita nato sa Diyos. Uban sa pag-awit ang willing heart.
Manindog kitang tanan aning adlaw, mga igsoon. Hinuktuki kuno kung unsay naa sa imong kinabuhi kung wala magagikan sa gugma sa Dios. Ang imong gininhawa karon nagagikan sa gugma sa Dios. Ang imong kusog karon sa imong lawas nagagikan ni sa gugma sa Dios. Ang kaalam nga imong nabatunan karon nagagikan ni sa gugma sa Dios. Ang imong pagkatao nagagikan sa gugma sa Dios. Ulian man lang nato siya sa mga pagdaing o pagpasalamat. Lord, give me a willing heart. Hallelujah. Hallelujah. Gihuwat sa Diyos ang iyang paghigugma sa sunod sa atong kasing-kasing. Pinagi sa iyang presensya. Lisod kayo kung Diyos ray nahigugma. Lisod kayo kung Diyos ray nahigugma.